Sixth placer sa 2013 bar exams nga taga Cebu gipahalipayan sa iyang tungaan og brand new nga sakyanan tungod sa iyang kalampusan. Din sa mong tungaan gihatagan sab og sakyanan apan mihangyo kini nga i-convert na lang og kwarta aron makatagam-tagam sa grasya ang tanang magtutudlo. Jinky Bargio, sugin ni mi. Di matukib ang gibating kalipay ni Attorney Elijah Manuel Sarausad ug sa iyang pamilya sa regalo nga gihatag kanila sa University of Cebu ang tunghaan diin siya migradwar og abogasiya. Usa ka brand new Toyota Vios ang nadawat ni Attorney Sarausad human siya nahimong 6th placer sa 2013 bar examination. Alang niya ang maunggasa di kabayran kay gawas pa sa scholarship nga gihatag kaniya dihang nagtungha pa siya sa law school. I've known their generosity for years, so this is not a surprise giving me a car. I owe them my education, my legal education, so I'm very grateful to the administration of the University of Cebu. I am very proud of my husband, just like the others. I cannot express how proud I am, how happy I am. Gawas kang Sarausad, gihatagan sabog brand new Toyota Camry ang Dean sa UC College of Law. Pahalipay kini sa mga kahago ug inspirasyon nga gihatag sa mga magtutudlo ngadto sa ilang mga tinun-an. Apan buot ni Attorney Baldomero Estenzo ang Dean sa UC College of Law nga iyang hangyon ang tunghaan nga i-cash na lang kini aron tanang law teachers makapahimulos sa maong pahalipay. We've only had the law school for 12 years and he's our third bar top-notcher. I really wanted a three-peat, though not in successive years. I requested that it be just the cash equivalent because I'd like to divide the entire proceeds among all faculty members, including those who are on leave but who handled some subjects. Nang hinaut ang mga kadagkuan sa UC nga magsilbing inspirasyon sa tanan ang naangkong kalampusan ni Sarausad. Jinky Bargio, News 5. Sakyanan nga gituhuan nga gigamit sa pag-ampos kang Attorney Noel Archival ug mga kauban nakuha gikan sa impounding area sa Highway Patrol Group. Nasayran nga si Attorney Noel Archival mipasaka og kaso sa 13 ka mga sakop sa Highway Patrol Group atubangan sa Ombudsman tungod sa giingong pagpangilkilini. Andrea Patenia, Sugin Limi. Pasado alas 11 kaganihang buntag miabot dinhi sa impounding area sa Regional Highway Patrol Group kun RHPG 7 ang mga sakop sa National Bureau of Investigation ug Special Investigation Task Group Archival aron inspeksyonon ang mga sakyanan nga anaa sa ilang kustudiya. Upat ka mga managlahing sakyanan ang subject karon sa search warrant nga gi-issue ni RTC Branch 10 Judge Soliver Perac. Kini ang mga gidudahang gisakyan sa mga suspect sa pagpamanhig nila ni Attorney Noel Archival ni atong miaging Pebrero 18. Kini base sa mga hulagway nga nakuha sa CCTV footage nga na-secure sa National Bureau of Investigation ug sa Special Investigation Task Group Archival. Ang maong mga sakyanan naglangkob sa duha ka puwa nga Toyota Vios, diin ang usa adunay plate number nga GSC 675 ug laing plate number nga GSR 995. Subject sab sa search warrant ang duha ka gray nga Mitsubishi Strada nga adunay plate numbers nga ZEZ 932 ug NVD 549. Laing subject sa search warrant sila si Police Superintendent Romualdo Iglesia, hepe sa RHPG 7, Senior Inspector Eduardo Mara, ang Deputy Chief, Senior Inspector Joselito Lerion, ug SPO4 Edwin Galan. Usa ra ka sakyanan ang ni-match sa upat nga ilang gipangita nga mao ang puwa nga Toyota Vios nga GSC 675 ang plate number. Alambre ug tools ang gigamit sa pag-abli niini sang nitwa makiti ang yawi. Nakitansud sa trunk ang mga sinina, bag, golf club, sapatos ug commemorative plates sa PNP. Samtang sa auto mismo, nakita ng usa ka dokumento diin nakalapid ang motion for extension to file counter affidavit nga gi-file ni Attorney Noel Archival ngadto sa Cebu City Prosecutor's Office sa kaso sa iyang mga kliyenteng gipasakaan og kaso sa RHPG 7. Ang maong dokumento mao ang kopya nga gi-furnish kang Senior Inspector Lerion. Nakit-ansab ang OR ug CR sa sakyanan nga nakapangan sa usa ka Nora Yera nga taga Lapu-Lapu City. Adunay laing puwa nga Vios nga gitanaw ang SITG ug ang NBI apan wa kini plate number. Giablihan sab nilang usa ka silver nga Strada apan wa kini sud.
Samtang sigalan nga subject sa search warrant mihi makak sa pasangil nga property custodian siya sa impounding area. Matud pa, kadiyutra siya na himong property custodian ug sangan ra kuno kini, sanglit wa gyud siya nakuptang mga yawi sa mga impounded vehicles sukad-sukad. Chief Clerk na kuno siya karon sa Provincial Highway Patrol Team. Sila ra na sir, wako tibaw. Wala ka idea. Wako idea. Protocol. Okay. Pero as property custodian dili. Sa una wala dito gitukan sa giyawi. Wala. Sa papel wala. Responsibility, sir. Ha? Sila ra man tanang. Sila ra man tanang. Gipasabot niya nga wa siya kalambigitan sa pag-release sa mga sakyanan sa impounding area, sanglit didto kini moagi sa ilang intelligence officer nga si SPO3 Lawrence Zamora. Honestly speaking, ma'am, this is my 1 month new assigned her. So, therefore, wala po akong idea sa pinatanong niyo po. Samtang gipasabot ni Superintendent Rodolfo Albotra, hepe sa Provincial Intelligence Branch, na wada yun nila gitumbok isip sigurado na nga suspect ang taga-HPG sa pagpamanhig nila ni Archival, apan di ikalimod nga usa sila sa mga anggulo nga gitanaw, human gipasaka ni Archival ang 13 nila ka mga kawani sa ombudsman tungod sa pagpanglikil. This is only one of the process of eliminating doubts if indeed this unit is involved or not. For us, it will be a welcoming actions para ma-check yun nato kung ma-clear sa nato ang nilang sa ka-unit nga wala sila involvement sa krimen. Then on the other side is ma-prove sa nato kung nabagay sila involvement. Ang balayng Archival sa ilang bahin na lipay sa nakitang kalambuan sa investigasyon sa NBI ug sa kapulisan. So hopefully as we continue, we hope na katong yung mga lead ug kinsa man gyud tinuod nga mastermind sa may bawa nato. Andrea Patenia, News 5. Mga pulis ang giingong suspect sa pag-ambush nila ni Attorney Noel Archival o mga kauban. Matod sa NBI, sumbong multiple murder ang usa sa mga sumbong nga ilang isangat batok sa mga sakop sa Highway Patrol Group. Ryan Sorote, Sogin Living. Anong status ng apat na officials ng HPG? Suspect na ba sila or? Yeah. They will be afforded due process. We will be issuing subpoena to them so that they can answer. Suspect na alang sa National Bureau of Investigation ang upat ka masakop sa Regional Highway Patrol Group, Central Visayas, nga may mga respondent sa search warrant alang sa upat ka mga impounded car sud sa ilang compound. Giilasab sa NBI nga mga suspect sila RHPG Chief Police Superintendent Romualdo Iglesia, RHPG Deputy Chief Senior Inspector Eduardo Mara, Senior Inspector Joselito Lerion ug SPO4 Edwin Galan. Gikay na sa NBI 7 ang supina alang sa upat ka mga pulis aron moatubang sa investigasyon sa NBI 7 sa nitabong pag-ambush ng Atty. Noel Archival ug mga kauban. Apan kun di moatubang sa NBI ang upat, mapugos ang NBI sa pagpasakaw sumbong batok kanila. That will be an open investigation na we will be conducting starting now. Kaso multiple murder o kalapasan sa anti-graft law tungod sa paggamit og mga impounded nga mga sakyanan ang mahimong ipasaka bato kanila karong simanaha. Wala pa matino sa mga investigador kung kinsa ang mastermind sa pagpatay ni Atty. Noel Archival ug kaubanan. Gipasalig usab ni Atty. Salvador nga way mahitabong whitewash sa ilang investigasyon bisan og mga pulis ang mga suspect sa krimen. Tayo naman ang nag-iimbestiga. So how can we protect them kung kami nag-iimbestiga? Ipaubos pa usab sa forensic test ang nakuhang sakyanan gikan sa impounding area sa RHPG. Ryan Sorote, News 5. Daghan ang nanghinaot nga unta madakpan sab ni Police Senior Superintendent Conrad Capa ang most wanted persons sa Sugbo ug sa Central Visayas. Kahinumduman nga si Capa ang kanihepe sa Task Force Tugis ug karon Deputy Regional Director for Operations sa PRO7 mao'y nakadakop sa most wanted nga si Delphine Lee. Giklaro hinon ni Capa nga lahi na karon ang iyang responsibilidad kay kun kaniadto hands-on ang iyang trabaho isip Pepe sa Task Force Tugis, karon naglangkob lang sa direction and supervision ang iyang responsibilidad. Hagit niya sa mga provincial ug city directors sa tuha-tuhang kabisayan nga ang ilang tubag tarungon pa ang ilang performance ug bahimong creative sa ilang makalihukan batok sa kriminalidad. Dapat gagaling, challenge ko na lang sila, di ba? I will challenge them, provincial directors, city directors. I will challenge them to perform better, di ba? They owe it to the people of Cebu.
Mamuha tayo og peke nga driver's license gid ako pinaagi sa entrapment operation. Ryan Sorote, Sugid Limig. Way kalahian sa orihinal, kining nakuhang mini nga mga driver's license. Sagad sa mga mailad ini, ang mga pulis nga mag-checkpoint palibot sa Metro Cebu. Ang gitumbok nga tighimo sa maong peke nga lisensya, mao si Arnold Balmeo, 50 anyos, nga taga B. Rodriguez, Dakbayan sa Sugbo, kinsa na sikop atol sa entrapment operation sa Mandawi City Intelligence Branch, pasado alas 4 kagahapon sa hapon sud sa usa ka mall. Natigayon ang maong operasyon nunod sa reklamo sa usa sa mga nailad sa suspect. Nasayran nga di mo minus sa 12 katawo ang nabiktima sa suspect ang nidangop sa kapulisan human nila masuta nga mini ang ilang lisensya. Kasagaran sa mga biktima, nahibaw nga fake ang ilang lisensya diyan sila madisgrasya. Ako na naibawan, una siyang report akong kauban nga kay una man itaybaw niya yung kuhan nga fake daw. Yung ito nga, akong ipagpugos ang papa paluap sa kulisensya ko kung tinuod ba nga fake bagid. Matuningan mo na ang papa nga wag i-record sa LTO sun. Gitugan sa usa sa mga reklamante nga igora silang ni-fill up og form o gipangayon og 2,000 pesos alang kuno sa daling proseso din makuha rasad sa tulo ka adlaw. Pipila na sad kahigayon nga nakaresult sa mga checkpoint ang mga mini nga lisensya base sa mga kasinatian sa mga biktima apan depensa sa kapulisan. Pero kining yaha, wala nagkuhan pag check sa na mo sa iyahang ilaw ng iyahang kuhan, muspad sa ng iyahang kining lisensya. Lahi din sa original. Gisu si sab sa kapulisan kung nalambigit ba sa sindikato ang suspect. Kinsa gikatakdag pasakan og kasong estafa through falsification of public documents. Matod sa abogado ni ini nga dili tinuod ang mga pasangil batok sa iyang kliyente. Hindi gud sa siya wala nakuha, wala tanan. So, we'll just see sa complaint kung makuha na to. Ryan Sorote, News 5.